Kabantay mo mga teachers kadung pag-eleksyon. Kung ato ka nag-serve sa eskwelahan, kung asa sa ka nagtudlo, nitagad ba nimo yung mga estudyante sa una nga makabutar na? O kay kadung pag-eleksyon, deso technician naman ko, dili man ko ibis. So magbalin-balhin ko room kay akong tanaw ng uban na room kung na sila yung mga concerns yung makasugat ko sa kong mga estudyante sa una. Nito kayo nga makahinumdum gyapon sila nimo ba, manawag gyapon sila nimo nya, mas dagko pagid sila nimo nya na sila yung mga anak, no, nya mayon sila ipa-bless nila ilang anak si mo kay kanang giilag gyapon kanila. Mao ba na inyong nasuwayan? Kinsay nakasuway din na comment pod sa ubos.